Maayong adlaw mga higala, welcome back na pod sa Davao Portal. Kini gihapon ninyong higalang DP padayon nga maghatod kaninyo og mga latest nga mga kasikas ug impormasyon sa dakbayan sa Davao. Sa kining episode hisgutan nato pag-usab ang kining SM City Davao expansion based sa pinaka-latest nga impormasyon nga atong nakalap. So bago ta magpadayon, roll intro sa ta. So atong hisgutan ang latest nga impormasyon nga atong nahagpat nga may kalabutan sa SM City Davao expansion. Ang mga dugang detalye kini no sa kasamtangang gina-construct nga SM expansion atong mehibawaan sa kining episode kung unsa ba gyud na ang gina-construct diha sa may SM Ecolan. Kanang sa kilid no. So kini based sa gisubmit nga report sa SM nga company ngadto sa DENR nga dunay title nga Environmental Performance Report and Management Plan. I have provided the link no sa source aning information dira sa may description. I-check na lang ang description and na ang link sa katong Environmental Performance Report and Management Plan sa SM. Check ninyo and see it for yourself no. Na dito ang ubang mga detalye nga wala nato na discuss sa kining video. So check it out. So unsa ba ang nasa report? It is more on environmental compliance, but it also bears the project description among other pertinent information. Sa executive summary sa report, nakadetalye dito ang objective. It says, SM City Davao is planning to undergo a construction of 7-story building with mall, parking, and National University components. And 4-story parking building with EMB. So mo na siya no. Duha ka sa kining nga report gi-detalye dire nga nay duha ka building nga pagatukuron di ano ang una kining expansion sa mall which is na siya mall component. So confirm na siya mall component, na siya parking space na component and National University nga school no na siya school na component. Napo diri napoy 4-story na parking building sila nga buhato no with EMB. So gipangita nako ang meaning ng EMB no kung sabi pasabutan ng parking with EMB, and ang ako lang makita nga definition or yang sa acronym niya is electromechanical brake system. I don't know no kung kinsa may maka-confirm sa inyo kung tama ba ni siya ang ginapasabot diri kining electromechanical brake system a parking space, parking building na electromechanical brake system, or I don't know kung tama ba ni siya. Mao na ang definition lang nga akong makita. So kung kinsa tong naay alam no diha no paki-comment na lang sa comment section kung sa pasabot sa parking space or parking building with EMB. It's a separate building no. Lahi pa ni siya nga building and lahi po ning expansion sa mall. So mao nang nasa ilang executive summary. So gi-specify po dito ang purpose or objective sa project. Ang ginaingon diri is the proposed project has the following objective: provide more commercial spaces. So confirm no nga kanamang gyuban nga mag-comment na uban nga mga kuan lang daw National University lang daw nga building. So base sa kining report sa SM na siya commercial spaces no, and may bawa na to niya kung pila na siya ka floor no ang commercial spaces, and then provide spacious mall area, another objective, and then provide accessible institutional building university. So mo na no ang National University, and then maximize the utilization of the portion of the property and provide employment opportunities during the construction and operation of the project. Mao na ang ilang gi-state sa ilang objective. So confirm na no nga ang kining 7 level or 7-story na expansion building sa SM na siya 2 levels na mall. So 2-story ani kay mall. Ang 3 level is dedicated for parking, and ang 2 levels is for National University.
Ang total floor area anin nilang tanan kining sa expansion na building sa SM is 89,076.77 square meters. So mo na siya sa expansion, no? And then another 4 level na parking building ang ilahang i-construct with EMB. Ang floor area niya is 29,067 square meters. So suma total ang gross floor area niya na including existing na SM and plus kining expansion, ang total gross area niya is 238,527.79 square meters. Mao na siya, no? Ang total area. So balik ta diri sa National University, no? Sa ilang objective, gi-state po diri nga ang National University is to offer various courses, no? The National University is aimed at offering various courses in information technologies and other business courses like BS Information Technologies, BS Civil Engineering, BS Computer Engineering, Business Management, Tourism, HRM, as well as Senior High School. So naapos like Senior High School, no? So this is a private institution that will provide relevant, innovative, and accessible development programs. So dirita sa iyang estimated cost. So ang total estimated cost sa kinatibuk kining 7-level na expansion building and as well as 4-level na parking building with EMB is 2,389,016,973 pesos. So mo na inana kadako na nga project sa SM. More specific para sa number of floor o ang ilahang area. Dirita sa mag-focus sa mall expansion. Nakabutang diri ang ground floor na siya area nga 10,309.78 square meters. So a little more than 1 hectare, no? Same gyapon sa second floor, third floor, fourth, fifth ug sixth, no? Ang 7th floor medyo gamay-gamay siya, which is 8,663.25 ang iyang area. And then na siya mga other components na other 16,241.46. Siguro kani mga other components apil na siya sa mga lobby o guban pa similar area. So again, ang total area sa mall expansion is 89,076.77 square meters. The other hand, ang parking building with EMB, ang total area niya is 29,067.58 square meters. So all in all, ang total gross floor area sa bagong SM City Davao, existing and expansion, combined floor area niya, gross floor area niya is 238,527.79 square meters. So mo na inana nakadako ang iyahang ang floor area. So kung tan-aw na to ni siya sa list of largest sa ranking sa largest SM malls across the Philippines, nana ni siya sa kung i-appeal na to ang kining parking building, nana ni siya sa mahimo na siyang 5th largest, in terms of total gross floor area. Mahimo na siyang 5th largest, replacing sa man ang currently ang nasa 5th. Ang 5th largest currently is kining SM South Mall nga dunay 205,120 square meters nga floor area, and nani siya sa Las Piñas, so ma-replace na siya provided nga all other factors are remain the same, so niya ang perspective na atong nakuha, dito gyapon ni siya sa ang source gyapon ani niya is katong sa SM na Environmental Performance Report and Management Plan via Metro Davao Rising, so mo ni ang iyahang take a look at the perspective. So mo na siya. So mo lang na siya ang latest na atong mga nahagpat nga impormasyon nga may kalabutan sa SM City Davao expansion, and kung natin mga bago pang mga
makalap pohon and lauman ninyo nga atong i-report dire sa Davao Portal. So kana lang sa ang atong episode karon. Daghang kayong salamat sa pag-tune in. Kung wala pa mo nakasubscribe, please do subscribe sa atong channel and i-click na lang po ng notification bell para dili ninyo ma-miss ang mga bago nga episode nga atong i-upload. Kini gyapon ang inyong higalang DP, kauban lang atong higalang si JP. Thank you very much. God bless you all.